matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, Pitsa 21 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, hot pursuit operation gipahigayon batok sa suspects pagpamusil sa Barangay Palao. Driver og angkas sa motorcycle patay human nga nabangga sa usa ka sakyanan. Mga parmasi sa Iligan gipasabot sa senior citizens PWD discount. Barangay Villaverde girekognisar nga top performing barangay sa Iligan sa Regional Harmonized Awarding 2025. Sa kauluhan, kabahin sa 250 bilyones pesos nga flood control funds gamiton sa mga dagkong proyekto batok sa baha. Palasyo gisiguro nga ang dami bidding og konsabuhan dili na makalusot ilalom sa bag-ong government procurement law. Bolkang Kanlaon sobling nagbuga og abo kagahapong adlaw. Balita sa gawa sa nasod, mga katawhan sa Japan nataho nga numero 1 source sa mga balita ang internet. Balita sa kinabuhing Kristohanon, libuan ka mga simbahan sa United Kingdom posibleng manirado sulod sa 5 ka tuig. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahigayon kagahapon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga suspek sa pagpamusil nga nahitabo sa pasado alas 10 niadtong Domingo sa gabi sa Puro 14, Barangay Palao, ning Dakbayan sa Iligan. Base sa report sa Police Station 5, nadawat nila ang tawag gikan sa Scarlet Base kabahin sa maong insidente. Sa pag-abot sa mga pulis sa nasong lugar, ilang naabtan ang biktima nga nagbuyod kilid sa dalan tapad mismo sa iyang Toyota Fortuner. Sa inisyal nga investigasyon, sumala pa sa mga residente nga nakadungog sila og sunod-sunod nga pagbuto sa armas de fuego alas 10:54 sa gabi. Padayon pa ang investigasyon samtang ipangita pa ang mga responsable sa naasoing pagpamusil. Patay ang driver ug ang angkas niini sa usa ka Yamaha Mio nga motorcycle human nabangga sa Toyota Vios alas 5 pasado sa buntag kagahapon Oktubre 20 sa may tambo traffic light sa Barangay Hinaplanon, sakop ng Dakbayan Siligan. Sumala pa sa investigasyon ang Vios patubang paingon sa Lanao del Norte samtang ang motorcycle gikan sa Tambo Terminal padong sa Bayog. Dito nabangga ang duha ka sakyanan. Tungod sa insidente, nakaangkon og kadaot ang motor ug ang Vios samtang dead on the spot ang duha ka sakay sa motorcycle. Kasamtangan nga gidetain sa Police Station 1 ang driver sa Vios aron atubangon ang kaso samtang ang duha kasakyanan gidala sa Traffic Division.
Gipakisayran sa Local Price Coordinating Council sa Iligan pinagi sa pagpangulo sa Department of Trade and Industry ang mga pharmacy sa Iligan bahin sa diskwento nga mamahimong makuha sa senior citizens o persons with disability sama sa 20% nga diskwento sa tambal sa ilang ma-avail og value added tax exemption. Gipasabot usab ni City Norhana Bato Ampar, representante sa Bureau of Internal Revenue, ang proper incorporation sa senior o PW tax sa filing. Kini aron masiguro nga madawat sa mga senior o PWD ang ilaang benepisyo samtang magtuman sa legal nga obligasyon. Gitudlo usab kanila nga ang kantidad sa diskwento nga ihatag mamahimong ikaltas gikan sa ilaang gross income kung makuha sa taxable income. Sumala pa ni Bato Ampar nga kung adunay 10 pesos nga discount, equivalent pod kini sa 10 pesos nga deductible expense. Sumala pa ni John Clifford Fernand sa DTI nga tumong sa aktibidad aron mawala ang mga pagpanuko, pagpaklaro sa mga pharmacies sa ilang obligasyon sa paghatag diskwento sa mga senior citizen o PWD. Andam usab ang Office of the Senior Citizens Affairs sa pagpangulo ni Edgar Navales nga mobarog sa pagpatuman sa mga palisiya nga makaayo sa mga senyor. Aghat usab niya sa mga senyor nga magmatinud-anon o dili abusuhan ang naasoyng balaod. Gipasidunggan sa Department of Health Center for Development Northern Mindanao ang Barangay Villaverde isip top performing barangay sa Iligan sa ilang kontribusyon sa Voluntary Blood Services Program. Kini sa ilaang voluntaryong donasyon sa dugo. Masiguro nga adunay luwas og igo nga supply sa dugo sa rehiyon. Di nangulo ang Villaverde sa pagdonar og dugo sa Iligan gikan sa Enero hangtod sa Disyembre sa 2024. Giila atol sa Regional Harmonized Awarding 2025 nga gipahigayon sa Pearlmont Hotel sa Cagayan de Oro City. O karon sa balita sa kauluhan, giawhag ni Senador JV Ejercito ang kangamanan nga gamiton ang kabahin sa 250 bilyones pesos nga pondo alang sa mga flood control projects sa pagpatuman sa dagkong infrastruktura batok sa pagbaha, partikular na sa Central Luzon. Samtang gihulat ang mga reforma sa Department of Public Works and Highways sa pagdungog sa balaudon sa 2026 budget sa DPWH. Gisulti ni Ejercito nga bisan pa man nga gimando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga i-reallocate una ang naasong pondo sa mga social program sama sa EICS, AKAP o Gatupad. Ang ngayon paghapon nga siguroon nga magpadayon ang mga proyektong makatubag sa misamot nga problema sa pagbaha. Gibarugan sa senador nga dili angay pasagdan nga sa mosunod nga mga duha o tulo ka tuig padayon nga maunlod sa tubig baha ang mga katawhang Pilipinon. Sumala pa niya kini nga ang hustong panahon aron i-channel ang bahin sa 250 bilyones pesos sa mga big ticket projects sama sa floodways, dams, spillways o water impounding facilities. Samtang gikumpirmar ni Public Works Secretary Vince Dizon nga kasamtangan gipahigayon ang detailed engineering design alang sa Central Luzon floodway project nga gipunduhan sa ASEAN Development Bank. Sumala pa kang Dizon nga kung mahuman ang detailed engineering design, mahimong andam na nga sugdan ang konstruksyon sa mga proyekto sa ilalom sa Central Luzon Floodway Master Plan. Siguro sa Department of Budget and Management sa mga supplier o kontraktor sa gobyerno nga dili na makalusot ang mga modos sama sa dummy bidding, pag-ilis og pangalan o pag-ilis og ulo sa ilalom sa bagong Government Procurement Law o Republic Act 12009. Sumala pa kang Palace Press sa Officer Claire Castro, kabahin kini sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pahugtan ang pagbantay sa paggamit og pondo ng bayan o siguroon nga patas o matinud-anon ang proseso sa bidding sa mga proyekto sa gobyerno. Sumala pa sa DBM, isa sa mga nag-unang probisyon sa balaod mao ang mandatory disclosure of beneficial ownership information kung asa kinahanglang iladlad sa mga kompanya nga moapil sa bidding kung kinsa gayud ang tag-iya
sa ilang organisasyon o operasyon. Tumong niining malikayan ang conflict of interest o masumpo ang konsabuhan sa public procurement. Base sa datos sa Government Procurement Policy Board Technical Support Office, ana sa 65.8% sa bidders sa nakalabayng tuig mao ang adunay common owners, samtang 71.6% ang adunay kalabutan sa mga opisyal sa gobyerno. Busa giila sa DBM nga mahinungdanon ang bag-ong balaod aron maputol ang mga koneksyon. Sa karon halos katunga pa lang sa mga kumpanyang rehistrado sa PhilGIPS sa Platinum ang nakasumite sa beneficial ownership document nga mamahimong basihanan sa ila ang katungod nga mosalmot sa public bidding. Dungan sa pagpatuman sa bag-ong balaod, gimugna sa DBM og ang mga tamayayong nga institusyon sama sa World Bank og open ownership and online registry sa mga bidder aron mahibaluan sa publiko og masiguro ang transparency sa tanang kontrata sa kagamhanan. Sobling nagbuga og abo ang bulkang Kanlaon kagahapong adlaw, Lunes, Oktubre 20. Base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, naobserbahan ang naasoyng aktibidad sa bulkan sulod sa 10 ka minuto. Gikan sa alas 7:28 sa buntag hangtod sa alas 7:38 sa buntag. Ang naasoyng event nag-generate og kulor abo nga plumes nga maabot sa 300 metros ang gitas-on ayha napalit sa habagatang direksyon. May numduman nga usa ka semana lang ang nakalabay gikan niadto Oktubre 12 nakarecord usab og pagbuga sa abo sa bulkang Kanlaon sama sa dugay nga milungtad og 30 minutos. Sa pagkaron nagpabilin sa alert level 2 o alerto sa bulkang Kanlaon, nangahulugan nga adunay posibilidad sa pag-alboroto sa bulkan og kalit nga phreatic eruption. Sa ilalom sa alert level 2, padayon nga gipahimangnuan ang pagsulod sa 4 km radius sa permanent danger zone og pagpalupad sa mga sakyanan sa kanginan nga duol sa naasoyng bulkan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nataho sa usa ka pagtuon nga numero 1 source sa balita sa mga katawan sa nasod sa Japan mao ang internet. Samtang ana sa ikaduha ang commercial TV, apan nagpabilin gihapong numero 1 gisaligan nga public broadcaster sa nasod ang NHK. Samtang gasunod niini ang newspaper og ang radyo. Sugod pa kaniadtong 2008 nagsugod na og kanaog ang porsyento sa mga katawhan diin sila magkuha sa ilahang mga balita. Epekto usab kini sa maabtang signal sa internet. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga ana sa 2,000 ka mga kasimbahanan sa nasod sa United Kingdom ang magsirado sa tuig 2030 tungod sa nagkalain-lain nga mga rason. Ang uban niini tungod sa problema sa financial pressure o kon ang asa kini mapatukod. Ang naasoy pagtuon nakasentro sa pagbantay sa 306,000 ka mga kasimbahanan sa England, Scotland, Wales o Northern Ireland. Ang naasoy pagtuon adunay gamay nga mga Baptist churches ang manirado inig-abot sa 2030. Ang uban usab nga kasimbahanan o sekta adunay dako nga pagkunhod sa ilang numero tungod usab sa kagamay sa kadaghanon sa mga katawhan nga manimba. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang kinatibuk-ang bahin sa nasod walay nasigpatan nga bagyo, low pressure area, bugtong easterlies ang makapiktar sa eastern section sa nasod nga Pilipinon, ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, o ubang bahin sa nasod, ang makasinati paghapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kiniepekto sa gitawag nga easterlies og localized thunderstorm labi na sa panahon sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:49 ug mosahop unya sa alas 5:33 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.